subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw dinhi sa Tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabhiuna pagadumalahon kini sinyo mahigala Brother John Dihito, kini usab si Brother Live Clavis. Magapakig-uban kaninyo nining usa ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, mag-ampo ta mga higala. Amahan na mo nga nasa kahitasan sa mga langit. Nining gabhiuna, nagapasalamat kami kanimo o Dios, nining lain na usab nga kahigayunan, nga imong gihatag kanamo, diin among mapatalinghugan ang mga pulong nimo karong gabhiuna. Gipangayo namo o Dios nga hinaot pa nga imong buksan ang among unahunag kasing-kasing sa pagsabot o sa pagdawat sa kamaturan nga magahatod sa matag usa kanamo sa pagpangandam sa among kaugalingon niya ng haduol nga pagbalik ni Ginoong Kristo. Nining gabhiuna, doon na kay mga kanakan nga nagpaminawan karon nga ang uban nagantos mga balatian sa lawas. Ang uban naas mga tambalanan. Naghangyo kami kanimo o Dios, hinaot pa nining gabhiuna, imo silang pagadawahon, hikapa ang ilang mga lawas, o panalangin ni ang mga tambal nga gidapat kanila, nga makahatag unta kinig kaayuhan silang mga balatian aron maihuli ang ilang mga maing panglawas. Nagaampo kami sa among mga sa imong mga anak o Dios, ang uban dunay mga problema sa financial, problema sa panimalay, hinaot pa ikaw maghatag og makasulbara nining tanan. Naghangyo kami karon nga ikaw maminaw og magdungog sa mga pagampo kining tanan among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga among manuluwas. Amen. Okay, padayon tahigala. Sa di pa ko mapadayon akong ihatag ko na ang panahon ni Brother John alang sa mga pangumusta nga na kanyo. Brother John. Okay, ragang salamat la Brother Libe. Well, mga higala, welcome. Dini sa itong programa, kini ang maayong balita. Sa gihapon kamo amo nga gipasalamatan sa inyong makanunayon nga pagsunod o sa pagpaminaw niini nga programa. Ang Dios nalipay nga nagsudong og nagtan-aw sa inyo nga nagahatag kamog panahon og kay gayunan nga inyong pamatian ang pulong sa Dios. Laumi nga adunay pinasahi nga panalangin ang Dios alang kaninyo. Busa kutob sa giabot og sa tanan nga naminaw karon diha sa ilang mga puloy-anan og sa ilang mga sakyanan. Welcome.
Okay, daghang salamat Brother John. So magpadayon ta higala nga tusunahan. Pwede na mong higala nga makapadangat dinhi kadamo og mga mensahe. Pwede mong maka-text diri sa ato nga programa sa mga number namo ni Brother John. Namoy mga importanteng mga mensahe, labi namoy mga panimbayahon or namoy mga birthday greetings nga ipadangat ngadto sa inyong mga suod sa kinabuhi, mga importanteng mga messages, mga pahibalo, ato nang dawaton higala, o kung aduna mo'y mga pangutana nga inyong gikalibgan sa inyong pagtuon sa balang kasulatan, ipadangat na din higala kay ato nang tagaan o kahigayunan, gahinanta nagpanahon sa pagtubag ang inyong mga pangutana. Sublion ako, among gina-welcome ang tanan mga kahigalaan. Pwede ari mo padangat sa comment section nga kung asa mo nahimutang karon, kutob sa nagtan-aw karon sa atong live, atong gina-welcome no sa Pilipinas man, Luzon, Visayas ug Mindanao or sa ubang nasod sa kalibutan, asa mo murong dapita, gidapit mo na mo higala sa pagpakiguban, pwede mo mo-participate sa atong madiskusyon karon, namoy mga dugang tubag ato nang gidawat tinisong programa mga higala. So text lang mo na mo or pwede sa ari mo padangat sa comment section nato aron ato nang basahon ang inyong mga tampo. O alang sa atong mga viewers, atong mga followers sa atong programa, palihog mga higala atong i-share ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend para nga daghan ang makapamati no kay once nga matag-usa nato mag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa atong makahigalaan kay daghang gutag mga friend god o bisag na pulo ka tawo or 20 ka tawo nga mo share mga higala o niya na ay mga friend ninyo nga mga 1,000, so baga daghan-daghan na gyud nga mga katawhan nga inyong gisharean sa pulong sa Ginoo. Na aton tabangan ang buhat sa Ginoo sa pagmantala sa maayong balita. Kaya ang sugo ra bas Ginoo nga iwaling maing balita sa tibuok kalibutan, ipamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na katapusan. Una tapusan Ginoo ang maayong balita ipahibalo sa tibuok naong sayuta. Muna aton tabangan ang buhat sa Ginoo, i-share na to higala para mukatag ang pulong sa Ginoo sa tibuok naong sayuta. Okay, ato na ning sugdan pagbasa. Niya atong pagumangkon si Pastor Jilofer Pasyol, watching from Davao City. God bless ang Kulibi. Okay, God bless po din mo diya, Dong J, no? Maying gabi ni mo diya, uban sa imong pamilya. Salamat sa imong pagahin og time sa pagtanaw sa ato nga programa. Kanya niya po si Sister Lynn of Korea. Nanukad po ni siya sa isla sa Kinatarkan. Maayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Nagtanaw na pod kami diri sa isla sa Kinatarkan. So thank you kaayo Sister Lynn. Niya po si Sister Nana. Salamat po sa pag-send no si Sister Gay Marine Kalapuan. Salamat sa pag-send og tulo ka mga heart og kamot nga nagpray Sister Gay Marie Kalapuan. Ang Dios magapanalangin kanimo diha. Kanya niya po si Rian Cases. Maayong gabi na pod Brad Lib og Brad John og sa tanang naminaw karon. Watching from Kahil. Niya, please di ay ko greet sa akong asawa nga si Mian nga nag-prepare sa panihapon karon. Salamat sa pagbasa and God bless. Okay, salamat po sa pag-message Brother Rian Cases. Niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia po ni. So may gabi ni mo na Brother Ronilo o hinaot pa ang Diyos kanunay magpakamaayo kanimo diha. Ang iyang mensahe maunigala maayong gabi na usab sa mga kaigsuunan makanunayong naminaw
og sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Live. God bless sa tanan. O kini pod si Sister Ginalyn Lumundad. Salamat pod Sister Ginalyn sa tulo ka mga heart nga imong gisend og sa tulo ka mga kamot nga nagpray. Thank you kaayo sa pagpray sa atong tulumanon og paglab. Niya pod si Ma'am Gay Charis Lopez. Good evening ninyo Brad Lib o Brad John. Ingon man sa mga naminaw karon. God bless us all. So God bless ma'am o nga to kang Sir Lopez o sa imong family. O tanan nga taga San Remigio karon, mayong gabi niyong tanan. O niya pod si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa pag-send og heart o pag-pray sa ato nga tulumanon. So thank you kaayo. O niya ato nilalikyatan paglilihigala ang pikas nga screen. Ato ning tanaw ng atong mga kahigalaan nga nag-send, nagpadala og heart. Ang uban nag-like sa ato nga programa. Arita sa nag-send og heart niya si Brother Eliasar Pipito Alboro. So maayong gabi nimo Brother Eliasar. O niya po si Lynn of Keria, Ronaldo Bragat. Niya po si Sister Evelyn mainit. So maayong gabi nimo Sister Evelyn. Nakaroon sa nabalik na ka Germany. So maayong gabi nimo og sa imong panimalay sab diha sa Kinawahan, Kanagahan. O niya po si Brother Ronilo Itang. Niya si Gay Charis Lopez, Ariel Kababan. Niya po si Nana Jodath Sabuya Raga. Niya po si Ryan Cases, Arlene Bulambao Oliamot. So good evening nimo Sister Arlene. Oban sa imong Mr. dia, maayong gabi no? O sa inyong anak. O niya po si Jerez Gisrel Mas Aranio. So, good evening, Brother Jesrael. O niarita sa mga nag-like mahigala. Ato nakita ni si Brother Rufino Moreno. Ronilo Itang. O niya po si Brother Jimmy Raneses or ang maayo ang mensahe nga nagdilaab. Niya po si Rolls Soto Tams. Ato po nakita si Jedney Jerez Malati. At arita sa ato nga messenger mga higala ato ning tagdon kaniya say mga messages nga ari sa nato makita dinhi sa ato nga messenger. Okay, ato nakita dinhi si Sister Jenny Rama Pamin. Niya siya mga mensahe din ipadangat ato ning tanahon. Bradley, maayong gabi So, maayong gabi nimo Sister Jenny. O niya siya mensahe, kaila ka ni Pastor Dolrich Silboyna? Siya mong speaker ganina sa Alimatok Church. Dimension mo niya ganina kamo ni Brad John. Kaila kayo ko anak kay. Kauban Miss Bantayan Island so na bata pa na si Pastor Dolrich no. Kaila na nako kay kala na namo ni Brother John kay naka-star mi og Bantayan Island. Dito mi nag-uban-uban sa una. Okay. Regards lang mi diya, ma'am. Sister Jenny. Kang Pastor Dorritz Helboyna. Okay, niapod si Divad Alvix. So, maayong gabi. Ato ning igagaw nga tuwan ni sa tuwan ni sa Surigao. Maayong gabi ni mo Brother David or Brother David di siya. Clavis, aling gibali-bali ang alan. O niya po si Sister Ginalyn Alumuntad. Salamat po sa pag-heart. Niya po si Sister Phoebe Pasyol. Ato sa ning manghod. Maayong gabi Sister Phoebe. Oban sa kang Brad Pablo diha o sa imo mga kabataan. Anya niya sad si
ato po nakita din si Sister Brother Rolls Soto Tams, o niya po si Sister Nana or Gimare Kalapuan. Salamat po sa pag-send og heart. O niya po si Nicholas Porraso. So thank you kayo. O niya si Brother Ronilo Itang, nag-send po siya og heart, mga kagalaan. O niya po nakita din si Leslie Van Elosorio. So may video diya, no? Inday Leslie. Nila ni Vina, niya na ni Brad Eli diya, ng Tio Vicente diya, sa Mabuli, ng Daniel diya. Tanan kayo ni Raminaw karon, welcome nyo. Yung may gabisan na ni Brother Junior, itong brother diya sa Mabuli. O tanan nga taga Mabuli na ito mga silingan diya, na naminaw sa lalog-lanog ng mga sound system karon, nakakang Brother Tutron diya, ilanan, mga silingan ni naminaw, maing gabi nga napod kang Brother Eric Sinoy. Lanog-lanog po na diya, so mayong gabi diya sa mga silingan nga naminaw sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. Okay. Ato ning tagdon pagbalik higala diri speakers nga screen. Kaya na po yung mga messages nga na nagpanulod. Okay. Niya si Brother Rolly Cabatania. So, mayong gabi ni mo, Brother Rolly. Salamat sa pag-send of heart o pag-pray sa ato nga programa. Thank you kaayo, Brother Rolly. O niya, mga Kabatanya da family, mga Lion, mayong gabi niya nga sa mga Larga family. O niya, mga likigan diya sa Argawanon, tanan diya yung naminaw. O niya po si Brother Norland Pagal at po ning close friend. Mayong gabi, Bradley o Brad John, mo greet di ay ko og happy listening sa akong amigo diha sa Barangay Look, San Remigio, si Bro Filimon Berdida og sa iyang pamilya. Okay, salamat Brother Nolan, no? Iyang gigreet diha San Remigio sa Look, si Brother Filimon Berdida og sa iyang pamilya. Kanya niya po si Brother Richard Berden. Maayong gabi, mga kapaglaom. Salamat kaayo, no? Kapon ni sa gawas sa nasod. Kanya niya po si Leslie Ihapon. Good evening. Kumusta man, Brad John? From Zamboanga del Sur. Okay, thank you. Sa Kaluoy Ginoo, okay lang mi diri ni Brother Libby uban sa mong pamilya. Unya, kumusta mo diha sa Zamboanga? Ikon sa kanini Brother Richard. Kinsa ni nagkuan ka dili? Ihapon. Ha? Leslie Ihapon. Rod kinatard ka ng gabi ka. Yeah. Salamat. Anya niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi Bradley o Brad John o sa tanang mga kaigsunan nga kanunay nga nagsunod ni ini nga programa. Salamat Bradley. Salamat po kay Brother Doming sa Ninong, may gabi pagtanaw. nyo diha ninong, nininang purit ni Ma'am Ethel Bunugan, Ma'am Daisy Bunugan, Dong Dominic. May gabi sa inyo diha. Salamat sa inyong pagsunod sa atong program. Okay, ato ning tanawon pag yun. Niya pag ito nakita din niya si okay. Ato nakita si Leslie Van Elosorio, Rolando Villacarlos. O niya po si Lovely Elosorio, Casey Clavis. So, maing gabi O niya, Aritas Picas, Tulintanawon, basig niya ay na hidugang. O kinyas Nathaniel A. Lucero Jr. o si Basilio Tero Notarion Jr. Salamat kaayo sa pagpakiguban. So makahimog yapon mo higala sa pagpadala og mga messages kay karong taon-taon atong pagabasahon dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Adto na ta sa pagbasa sa pangutana nga maoy atong tagdon karon. Nakamudihang mga pinalangga namo nga ating paminaw. Tumahiligon mo salmot. So atangin niyo ang pangutana. Text dayon mo diri namo
or maka-message mo diri anyong mga dugang tubag diri sa comment section nato aron ato nang basahon. Okay mo ni pangutana Brother John. B.A. Sir, ang mga daotan sir, silutan ba sa pagbalik sa Ginoo? Okay, muna pangutana. Ang mga daotan, silutan ba kuno sa pagbalik sa Ginoo? So, di pa sa tayo basahon di ay, di pa nahidugang ni si MG Istoy. Mayong gabi diha ninyo, Brad John, o Brad Lib. Sige man kami og paminaw sa radyo. Kada gabi God bless. Salamat kayo MG, no, Istoy. O niya po si Dexter Dixie Estreliado. Dexter Dixie Estreliado. Mayong gabi kanatong tanan. So good evening. Niya po si Jenny Rama Permin. May social night karon dito sa Alimatok Church. Mga brad, siya ang speaker dito. Si Pastor Dolretz. Anak ko sa iya, i-regards lang kanamo sa iya pastor. Kay friends man mi, anak nila. Nice kaayo iyang mensahe ganina, makuhaan jud og mga pagtulunan. Salamat kaayo, Sister Jenny. Kung gina, suod na namo ni Brother John si Brother Dolretz. Hilboy na uban siya ginikanan og iyang maigsuon. Ato magining barkada kani adto Brother Libby so pa ni mapastor. Bata pa kayo na salamat nga niabot ang panahon nga ang among kaila Sister Jenny nakaila ra pod ninyo pero nakaila mo siya pastor na. Kami kaniadto sa among pagkakaila di pa kay magkuyog-kuyog pa man as Pastor Dolretz sa amo ni Brother Libby sa na Bible study og sa mga crusade, no? Unya salamat sa Ginoo nga nagserbisyo na gid siya sa buhat sa Ginoo karon. Okay, atong balikon ang pangutana higala. Ang pangutana naghiskot ini nga ingon siya, ang mga daotan sir, silutan ba sa pagbalik sa Ginoo? Ang silot sa mga daotan kanang gitawag og gitawag og executive judgment ba kanang pagsilot, pagsunog sa kalayo. Inigbalik ba na sa Ginoo or kano sa Aba? Mao ni Brother John ang pangutana nagipadangat dinhi. Unang mutubag si Brother John ang yakon tapuson mga higala. Okay, daghang salamat Brother Libby. Yes. Inigbalik sa Ginoo silutan na unya sa pagbalik sa Ginoo anha na ang silot sa mga daotan after 1,000 years. Kung atong tan-awon dinhi sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28 ug 29, ingon niini ang gisulti dinhi panahon sa pagbalik sa Ginoo. Nag-ingon dinhi nga Juan 5, 27, 28 ug 29. O gihatagan niya siyag kagahom sa pagpanghukom tungod kay siya anak man sa tao. Kining pulong anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Nagingon dinhi, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagasingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog og ang nanagbuhat og maayo, tandaan ha, og ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi og ang mga nanagbuhat og mangil-an tupad daotan ug binuhatan managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Ang pangutana nga ang mga daotan igbalik sa Ginoo hukman ba sila? Yes. Sa pagkakaron wala pay gihukman. Mga matarong nga mga nangamatay og ang mga daotang nangamatay naa pa sa ilang mga lubnganan igbalik sa Ginoo manggula sila og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi og ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Tandaan nato na
Isa pa sa mga gisulti sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 31, atong masaw na Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 hanggang 34 o 41. Kay ang pangutana, igbalik sa Ginoo, silutan bang mga daotan? Ay aba, siyempre. Ha? Unya, kung atong basahon sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 31, ngantos 34 o 41, nagingon. Og inig-abot na sa anak sa tao. Balikon ko, ang anak sa tao, ang gipasabot niini, referido kini, ngadto kang Kristo. Og inig-abot na sa anak sa tao, diha sa iyang himaya, og sa tanang mga manlulunda, uban kaniya, siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik sa Ginoo, dili siya mag-inusara, muuban ang iyang mga manulunda, og siya magalingkod diha sa iyang mahimayaon nga trono. So kay trono lagi, hari gid si Jesus. Karon ingon ini sa 32, og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran, og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. So dinhi naghatag og pagpasabot nga sa pagbalik ni Kristo ang tanang kanasuran, ang tanang katawhan, pagatapukon meaning pundukon diha sa iyang atubangan, nga sama sa siya sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro o sa mga kanding. Bot ipasabot, matarong og daotan. In short, sa pagbalik sa Ginoo, duha lang kabahin o kapundok ang tao, matarong og daotan nga nagpasabot kana sa karniro og kanding. Unya, kung atong basahon dinhi, kanana ang sa 32 og siyang atubangan tapukon tanang kanasuran, yang paglainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Sa 33 gisulti, og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo, bot pasabot ang mga matarong ana sa to. Apan ang mga kanding, bot pasabot ang mga dawtan anha sa iyang wala. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo. Kinsa man tong diha tuo? Ang mga karniro, bot pasabot mga matarong. Mangingon siya to, o mari kamo mga dinaig sa akong amahan. Panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Maunay gisulti ni Kristo sa iya unyang pagbalik ngadto sa iyang mga katawhan. O gunya, umari kamo akong mga umari kamo mga dinaig sa akong amahan. Panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. O, ingon niya na katahom ug kanindot unya ang mahimong sitwasyon sa mga tao nga mga matarong, sa mga taong nangalagad sa Ginoo. Pero kadtong kandong, pasabot matarong ra magyugdautan lagi, so unsay gisulti dinhi sumala sa kananaang 41, 25:41 sa Mateo, nagingon, unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Naghisgot naghari, kay kining hari naglingkod diha sa iyang mahimayaong trono uban sa manulunda, Mateo 25:31, og ang hari mao si Ginisus. Unya si Ginisus maingon, unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Kadtong mga kanding, mga dautan, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo. Oho, papahawao na sa Ginoo. Karon nga aduna pay kahigayunan nga gihatag sa Ginoo sa tao, nanawagan pa ang Ginoo sumala sa kananaang Mateo 11:29, umari kamo karong tanang nabugatan ug nabudlayan kay papahulayon ko kamo. Nanawagan ang Ginoo. Mao nang gisgutan sumala sa Isaias 1:8, umari kamo kanago karon bisan unsa kapula sa inyong sala papution sama sa niebe. Karong panahona aduna pay kahigunan ang Dios nanawagan pa
Ang Dios nang inahanglan pa nga muduol ta niya, pero igabot unya ning panahon na mubalik ang Ginoo, oy manghingili na ginawa na magkinahanglan sa tao nga muduol ug walagad pa niya. Oy, tanawa ra gud ang gisgutan. Unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo. Kinsam to diya sa wala ang kanding madautan. Pahawa kamugikan kanako kamong mga tinunglo. Ingon din nga mo ni gisulti din Noon kay papahawaon man. Asa man nang sila napaingon. Akong paday nagbasa. Ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. Asa ni sila paingon? Adtos kalayo nga wa nay pagkatapos. Alang gyud ra unta ang kalayo sa yawa ug sa iyang manulunda, pero kay daghan man ang misunod diha sa yawa, maoy hinungdan nga sila adto nas kalayong walay pagkatapos. Ngani kung imong tan-aw dinhi sa Biblia, kining kalibutan na gitagana ng daan alang sa kalayo. Kay tanawa ra gud ang Isaias kapitulo 9 bersikulo 19. Ingon ini ang gisulti, pamatian ra gud ninyo unsay gisulti dinhi niining bersikulo sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 19. Ingon ini ang gisulti dinhi niining bersikulo Kung ato ning tanaw no 9:19 sa Isaias nag-ingon, ang yuta nasunog tungod sa kaligot-got ni Jehova sa mga panon, o ang katawhan ng himong ingon sa sugnod sa kalayo. Ang mahitabo sa mga dautan, kay mo ingon man ang hari di siyang wala, pahawa kanako kamong mga tinunglo, ngadtos kalayong walay pagkatapos, nga gitagana sa yawa o sa iyang mga manulunda. Unya, matud pa, nga kini sila, mahimo pagasunugon sa Dios kay hukman lagi. Unya ang mga tao mahimong sama sa sugnod sa kalayo. Muna nga ang tanang mga dautan inugsugnod ra gid una na sa kalayo sa adlaw unya sa katapusan kung mobalik na ang Ginoo. Unsay inyong hunahuna o pagpamalandong karon sa inyong kinabuhi mga higala? Ang Dios na nawagan pa, ang Dios nang ginahanglan pa nga kita muduol og walaga diha kaniya. Kumusta man? Andam ka ba sa pagduol og pag-alagad kang Ginoo Hesus? Buhata ka na karon kaysa pagbalik sa Ginoo wala kanay kahigayunan pa. Kay moingon na sa Hesus sa imo, pahawa kanako kamong mga tinunglo ngadtos kalayong walay pagkatapos nga gitagana sa yawa og sa iyahang mga manlulunda. Kini ang gisgutan sa balaang kasulatan. Mamalandong ka igsuon og higala tungod kay ang panahon karon talitapos na og kanus-a pa man ka muduol og moalagad sa Ginoo. Unya na sa panahon nga wa ka na kinahanglana, unya na sa panahon nga wa na og di na tadawaton sa Ginoo. Karon na ang gihisgutan busa muduol ta og moalagad ta niya. Nga kung imong tan-awon gani ang atong dinis balaang kasulatan nga ang katawhan pagahukman gyud kanini ang sila pagasilutan ug unya ang isilot mao ang kalayo. Unya karon unsa may rason nga imong usikan ang panahon nga karon og dili ka moalagad sa Ginoo, ang paghukom sa Dios madayon man. Ug moalagad pud ka sa Ginoo, ang paghukom sa Dios madayon pud gihapon. Mamili ka sa moalagad ka sa Ginoo karon or dili. Kay ngano man ang paghukom sa Ginoo madayon gayod. Busa pamalandong nga pag-ayo kining mga butanga, asa man ang panahon ang imong igahin. Karon muduol kag moalagad ka sa Ginoo, sa pagbalik sa Ginoo maandam ka. Moingon ang Ginoo, umari ka mo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sa sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Pero alang sa mga dautan,
Muingon si Ginoong Hesus, pahawa kanako kamong mga mumuhat og dautan, kay wa ko kamo igkaila. Nga tumus kalayong walay pagkatapos. Kining panahon pagbalik sa Ginoo, daghan ang mga bigo sa ilang pagunahon ug pagtuo. Nganuman, tan-awa ra gud ang City 22 o 23 sa Mateo, niadto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, di ba na naghimo man kamig propesya tungod sa imong ngalan? In the name of Jesus, in the name of God, nakahimog mga pagpanagna. Meaning, dili sa ilang kaugalingon, kung dili kang Jesus. Unya, niingon pagyod, gipagula na mo ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Busa kung gidaog manila ang mga daotang espiritu, dili sa ilang kaugalingong kakayahan, kung dili sa pangalan ni Jesus. O unya, niingon pagyod sa sunod, gihimo na mo ang daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Meaning, wala sila nagbuhat sa ilang kaugalingong sarili, kundili sa pangalan sa Ginoo. But sad to say, sumala sa 23 nag-ingon, og unya magaingon ako kanila ni adtong adlaw, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan, kay wa ko kamo igkaila. Kinsa ba'y maghuna-huna? Kinsa ba'y magdahom nga mandautan ni sila? Maghimog milagro, pagulaon ang yawa in the name of Jesus, sa pangalan sa Ginoo. Tungod kay nga naman, kinsa may nagunahon ang mga dautan na pero unsay nagpaloy oning tanan, kay wa sila magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Di mo do si Hesus nagingon, dili ang tanan magingon ako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Higala, unsa man ang imong pundok di pasakupan karon, wala kana o dili na importante. Ang pinaka-importante, kung unsa ka karon nga nituog na nga lagad sa Ginoo, susiha kung kanang pundok o ang imong kinabuhi nagsunod ba sa kabubuton sa amahan, kay mao kanang klasiha sa pagtuo, mao kanang klasiha sa pagpangalagad nga makaabot didto sa gingarian sa langit. Ingon ni Kristo, matud pa ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Higala, naghandom ka ba og langit? Naghandom ka ba nga musugat sa pagbalik ni Hesus? Buhata ka na karon, kay muabot ang panahon sa diha nga muduol ka sa Ginoo, muingon unya ang Ginoo sa imo, pahawa kamo kanakong mga mamumuhat og dautan. Wala na'y panahon, wala na'y kahigayunan. Mao nang gingon sa Proverbio 1:24, gisulti, ako nagtawag apan kamuming balibad, akong gibayaw ang akong kamot apan walay tao nga nagtagad. Higala, samtang naminaw kanining programaha, huna-huna nga ang Dios nagabayaw sa iyang mga kamot, nagakinahanglan nga imong pansinon ang iyang pagkaway-kaway, ang iyang pagpangamay, nga unta kita muduol o mualagad diha kang Ginoong Hesus, aron mga luwas kita unya sa adlaw sa katapusan. Daghang salamat sa pangutana, og ang tanan nga nagapaminaw karon, kami magaingon panalanginan unta kamo sa Dios. Okay, si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw o pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning tagdon kining ato nakita nga mensahe nga niya dinhi sa screen. Okay, niya sila si Brother Pipi Layon. Salamat sa paglab o pagpray. Ginalyn Lumuntad, maayong gabi. Kumusta Pastor Dolretz? O niya po si Jenny Rama Fermin, Pastor Lister Iban Kerwela Amugos, mayong gabi. O niya po si Hyacinth Carl Chong Bakero Yaktin, mayong gabi Kuya John o Kuya Live. Shout out ko sa akong lula si Roth Chong Bakero, gikan ni kang Hyacinth Carl Chong Bakero Yaktin. Niya po si Brother Mike Rivera Watsing. Salamat kayo Brother Mike.
sa imong pakiguban, pagtanaw sa itong programa. Okay, muadto ta mga higala sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. So kung naa pa mo yung mga pangutana higala, mahimo nga mo text mo send bug message sa comment section nato. O pwede sad nga mutampo mo nga yung mga dugang tubag sa pangutana nga itong gitagad karon. So makahimo mo sa pag-send og mga tubag sa pangutana. Akong balik ko na, ingon siya diri, ang mga daotan, sir, silutan ba sa pagbalik sa Ginoo? Okay. Sa pagbalik ni Kristo, gitawag na siya second coming, no? Ang first coming ni Jesus Christ, kadtong nagpakatao siya didto sa kang Birhen Maria. Motoy the first coming ni Ginoong Hesukristo. Ang purpose niya, ngadtong first coming niya, aron sa pagluwas nato sa atong pagkamasalaypon. Niani siya, muna atong mabasa sa Mateo 1:21, giingnan si Joseph sa manulunda, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa sa imong pangasawunon. Kay, pwede pa mantusla kasal. Manaingon, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa sa imong pangasawunon. Kining iyang gisamkon, lalang kini sa Espiritu Santo. Kung mataw na ganin ang bata, imo ni nganlan og Hesus. Kay siya ang manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Sumutoy unang misyon ni Kristo, ang first coming niya, mianhi siya aron sa pagtubos sa silot sa atong mga sala. O hinungdan nga gilansang siya sa cross, na imbes kita untay angang ilansang, siya ang nagpalansang, kay ang iyang kamatayon sa cross maoy bayad sa silot sa atong mga sala igala. Motoy purpose sa unang pag-anhi ni Kristo. Iyang gipakita ang iyang kinabuhi nga mahimong sampol sa makasasala, nga ang tao di ay makahimo sa pagkinabuhi nga maglikay sa pagpakasala, kay nagpakatao siya gala. Anya sa dihang nga namatay siya, nabanhaw, natapos ang iyang misyon dinhining kalibutana. Mikayab siya sa langit. Ang tuyo nga na mikayab siya dito sa Juan 14:2-3, miadto siya sa balay siya nga mahan aron sa pag-andam og dapit alang kanato. Sumutoy purpose niya nga sa pag-anhi niya sa kalibutan, o niya human sa nabanhaw, mikayab siya sa langit. Ang purpose niya, andaman niya og lugar ang kadtong mga katawhan nga misunod sa kabubuton sa Dios. So samtang tuwa siya dito sa langit, nag-andam siya, mubalik siya sa kadto gitawag nag second coming mga higala. Sa atong mabasa dinis nakasulat sa Hebrehanon 9:28. Gisaysa dinhi sa Hebrehanon kung unsay buhaton niya nining ikaduha nga unsay mission ba niya ba sa iyang pagbalik ng kalibutana. Hebrehanon kapitulo 9:28. Ang atong mabasa 29. Okay. Hebrehanon kapitulo okay, ato ni tanawag tarong 9 versikulo 28. Mo ba ni? Kadira. 9:28. Mauman usab si Kristo, tapos makahalad, makausa, aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao, mutungha sa ikaduha. Muna second coming. Mutungha sa ikaduha, dili labot sa sala, kundili sa pagluwas sinuon kanila, nga sa matinguhaon nagapaabot kaniya.
So tinaw kay nga ito nabasa sa Biblia nga si Kristo miani sa una, nagpakamatay siya, nabanhaw siya, miani siya alang sa atong mga sala, mga higala. Nagpakamatay siya alang sa mga sala, gitubos niya ang atong mga sala. Pero ang Biblia, mobalik siya sa ikaduha, moani siya sa ikaduha, dili sa pagluwas sa mga tao nga makasasala, kundili magaluwas siya ni adtong mga tao nga ning undang na sa pagpakasala ug nagapaabot matinguhaon nga nagpaabot kaniya. So muna iluwason niya ikaduha sa pagbalik ni Kristo, muna gitawag second coming of Christ. Muna atong gipaabot higala. Ang pagbalik ni Kristo ning kalibutan na, di na siya magpakamatay pa sa krus pag-usab aron pagluwas, pagtubos sa silot sa sala. Wa na siya din sa mga lapod sa sala. Magaluwas siya na itong mga tao nga ning undang sa pagpakasala o niya matinguhaon gayod nga nagpaabot kaniya. Ano mga naghulat ba? Niya, munang gitawag og Advent people. Adventist ka na nagapaabot, nagahulat sa pagbalik ni Kristo. Muna'y kuhaon ni Kristo sa second coming niya. Kadtong mga taong matinguhaon gayod nga nagpaabot kaniya, nga samtang nagpaabot, nagtuman sa iyang mga sugo, naglikay sa pagpakasala. Kay ang pagpakasala, mao na ang paglapas sa sugo, o niya, unsaon paglikay sa sala, tumanon sa ang sugo, o niya matinguhaon gayod, nga nagkinabuhi subay sa kabuton sa Ginoo samtang nagpaabot sa ikaduhang pagbalik. So muna'y mahitabo pagbalik ni Kristo ug ang mga tao nga mga daotan nga buhi ni anang panahona sa pagbalik ni Ginusos, mga matay sila ni ining kalibutana. Mga matay ang tanang daotan nga buhi dinhi ni ining kalibutana. O niya, ang gidaghanon nila sa atong mabasa dinhi sa Jeremias 4 versikulo 23. Matod pa sa nakasulat, gitan-aw ko ang yuta kini karon awaog walay sulod ug walay kahayag ang kalangitan. Niob ang langit dining panahon na higala. Samtang ang mga matarong adto sa langit kauban si Ginusos. Dalos langit ang mga matarong sa pagbalik ni si kaduha. O niya, ang mga daotan nga buhi, anis kalibutan, niob ang kalibutan, higala ngit-ngit ang kalibutan. Unsa ka kadaghan sa mga taong daotan nga buhi nga mga matay sa pagbalik ni Ginusos. Sa Jeremias Kapitulo 25:33 sa atong mabasa, ug ang mga pinatay ni Hiyuba ni adtong adlaw mulukop sa tibuok naong sa yuta. Sila dili pagahilakan, sila dili pagahipuson, sila dili ikalubong, sila mahimong kinalibang sa ibabaw naong sa yuta. Mauni nakita ni Propeta Jeremias nga ang mga daotan, mga higala, di ba kaadtong langit? Muna nga, kanang panahon na pagbalik ni Kristo ni kalibutan na, gitawag na siya judicial judgment. Kana bang gipronounce sama sa judge ba mo pronounce nga kining tawhana sad-an angay ning mudawat sa sentensya, mao ni sentensya. So sa pagbalik ni Kristo ni kalibutan na, diha na ang gitawag judicial judgment. Ang mga matarong dalos langit, ang mga daotan, mga matay ni ining kalibutan na, wa pa sila executive judgment. Mga matay ang tanang daotan. Unsa kadaghan madautan, di mahiyap mulukop sa tibuok naong sa yuta. Sila dili hilakan, kay kaysa mamuhilak ng mamatarong tamas langit. Sila dili hiposon, kay kaysa may muhipos, pulos man sila patay. Sila dili ikalubong, nga naman, kay way makalubong nila, kay pulos man sila patay. Ang mamatarong tamas langit, sila dili hiposon higala, mahimo silang kinalibang sa ibabaw sa naong sa yuta, mga kahigalaan. Usang ni kadugay mahigala. Sa pinadiag 20 versikulo 4, ang mga matarong atos langit sulod sa 1,000
ka tuig mga higala. Ang mga daotan pod magpabiling patay nining kalibutan na sulod pod sa usa ka libo ka tuig. Mo na siya. Munang giingon sa Biblia sa Pinadiyag Kapitulo 20. Bulahan higala ang mabanhaw sa unang pagpamanhaw. Muna ito mabasa kung masaw na. Pinadiyag Kapitulo 20. O niya sa versikulo 5. Ingon niya itong mabasa sa 5 nga matod pa sa 5. Okay, nagkaninin nga versikulo 5. Ingon din nga bahin sa uban pa sa mga nangamatay ang mga dautan. Samtang ang matarong tunas langit, gibanhaw mang matarong, gidas langit, ang naabtang buhi, mausab, susak pagpamilok. O niya, ang mga dautan, magpabiling patay ng kalibutan na usa ka libo ka tuig. Muni yun sa 5, o bahin sa uban pa nga nangamatay. Kini sila dili pa mabuhi pag-usab. Hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. So mga dautan, nga mga matay higala, magpabiling patay ning kalibutan na nga di mahipos sulod sa usa ka libo ka tuig, samtang ang mamatarong adto sa langit usa ka libo ka tuig mga higala. Kinsa naman day buhi ning kalibutan na nga ang mga dautan nga mga tao pulos man patay. Sa Pinadiyag 20 versikulo 2, og iyang gidakop ang dragon ang karang serpente nga mong yawa, og si Satanas og iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig. Ang buhi mga higala ning kalibutan na, nining kalibutan nga ngit-ngit ang waaw mga higala. Mga patay og baho ang kalibutan sulod sa kalibo ka tuig. Ang buhi dinhi si Satanas uban sa iyang mga manulunda. Wa sila matintal kay kasama tintalo nila. Ang mamatarong tamas langit, di man sila kaadto. Ang madautan po, puros man patay. Wa sila matintal sulod sa usa ka libo ka tuig. Apan kung matapos na gani mga higala ang usa ka libo ka tuig, ang mahitabo ang yawa pagabuhian. Manigiyon sa atong basa sa Pinadiyag 20 sa versikulo 7. Og inig katapos na sa kalibo ka tuig, si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan. Buhian Satanas. Aniya, ang mga ang bagong Jerusalem sad ipakanaog gikan sa langit mga higala. Diin adto didto magpuyo ang mamatarong. So mas Pinadiyag 21 versikulo 2 o versikulo 3. Ipakanaog ang bagong Jerusalem nga sa kalibutan. Kauban ang Ginoo sa mga linuwas diha niya nadapita. O niya ang tanan nga mga dautan nga mga tao, mga higala, sa mas bunbun sa dagat ang gidaghanon, sumala sa Pinadiyag 20 versikulo 8. Banhaon sa Ginoo ang tanan nga mga dautan nga nangamatay. O niya, nadasig sa tanas nagtanaw sa mga dautan. Iyan na pong ilaron itong matawhana. Ako ra ba nagbanhaw ninyo? Gamay ra na sulod sa Jerusalem nagpuyo. Ato na ilugon, pamatyon to na. Naiunang versikulo 8, muasdan sila sa pagpakigubat. Ang ilang gidaghanon sama sa bunbon sa dagat. Ang nangulos, tanas. So karong mahitabo, naiunang 9, og mitunga sila og ilang gilibutan ang balaang syudad. Apan dihay kalayo nga nanaog gikan sa langit og milamoy kanilang tanan. Muna ng impierno higala. Dunay kalayo ka sa langit. Onya kining kalibutan dagkutan kinis kalayo ka sa langit. Onya sunugon kini ang yawa sunugon og mga dautan munay katapusan sa dautan higala. Gitawag na siya executive judgment mga higala. Okay. Wa naman tayo time sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon. Niya ang atong team song niya atong ngayon sa Brother John alang sa closing prayer. Dalang tanan og makagagahom namo nga Dios